presidential man eh. Pero wala Kaya nalang sa sulod man nakapaak isa man Pero eh. wala day. Uy, vaksinado na niya, booster pa. Pero wala na nakapaak, mas nakapaak pa ng mga askal diha na nakabuhi. Ang report mong good ma'am is kanang Dili kay report mong good wala day anti-rabies. uloy, kumpleto na card mas kita naon nimo. Booster card di ba ante? Na bago lang na injection ng sa rabies. Sa tinuod lang ma'am, wala gyud na nakapakong niro kay kung gabi nakasulod na tanan. Naanay sa banyo sa Ma'am, CR. naka-video lang kayo for documentation lang. Oh, nya. Anang nagareklamo? Mag-agay si presidential man yun. Oh, dili man ni pre. Gipadala lang ni diri ma'am kay para mag-vaccine daw ka. Ay, mayon ta gula kay pabaksin jud nako. Nahuman naman sa bet. Kanang da sa may marasigan. Dito mong gud sa city veterinary office. Yam di ate. Manataman. Ay, rabies lang. Ay, bagong anak man. Anti-rabies gani ma'am. Katong isa. Nalang na 750 na. Pero 750. Amo na problema wa ko 750. Dalo na lang ako dito. Pero gipadaan pud mi og mga mga vitamins. Free na lang. Free na. Sabi 750. Adit mo to na lang ko dito eh. Pwede Di isa pag bagong panganak. basi ganahan ka sa mga vitamins ma'am, ipatan-aw na mo. Kanang nagkalibanga. Walang vitamins. Parehong ma'am kay Kanang sinsi magka-picture sa kuha. Guwapa dyan mo ba? Sige na, Andrea, di ako nagkanda yung vitamins. Wala na. Okay, free na na. Kasi na, free na. Okay na kalabang. Ay, kalabang. Sige, sige na, sige na. Hey, ano kinakatanda diya, oh. And sends me out into Mayroon pa yung kanan eh. For Ate Rowena Palabrica. Happiest 60th birthday, Ate Neng. Member na good ka sa Privilege Club. May God continue to bless you and gives you good health. Enjoy your special day. We love you. Stay as sweet as you are. From Jong and I-prank niyo po ninyo ba? Thank you. Blow na, blow na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you very much. Thank you, King. Blow, blow. and blow your Open the gift, open the gift. Open. Nangisa ka siya. Jam, jam, jam. Wow!
edad ko 60 years old. Kaloy sa Ginoo, nakaabot pa gyud ta ang edad. Salamat sa Ginoo. Basta healthy lang. Salamat. King, salamat ani King. Mali, ma'am. Sino kay mama? Mga sponsor. Ang pasig, dali ng pasig. Giprank ko ng pasig. Message na. Sus. Ani-ani lang ni. Pero grabe ni kabutan. No? 60 years old, no? Very, ang panahon dali lang kayo. So, i-cherish na to ang mga moment, no? Si Nining, sus, grabe ni. Tungo na, maglabas ako, magpalit ng pantalon. Maskin wala gyud kwarta. Time to repair. Panagsa lang, panagsa. Okay. Sus, kapit na ma-high blood. Tungod sa iro. Happy birthday! Happy kay In the end of 60. Nagiprank ko. Wow, good on. Wow, you know, wow, no? Happy birthday. Happy high blood, oy. Dito lang, ibutang. Dito lang, ibutang. Dito lang, ha? Dito ka ng kaon. Dito ka. Magkaon ka ng pasin. Thank you.